Hi guys, good morning. Welcome to my vlog again and welcome to my channel. For today's video guys, maninda rin tag-isda kay ang uban mangutana nga ako kuno ang kanang title is fish vendor nga anong wala pa isdang nakita. Karon hinahinay na ko reveal ako ang panindag isda guys kay kanang mahal mo gud kay di pa kayo kaya ang presyo. So nagdako karon isda budburon ug tamarong. Mahal-mahal, medyo mahal pagit kayo guys. Ang libod na mo karon isda og puto. So ipakita ang puto dong. Mo ni siya ang among puto. Small business sa akong mama nga puto. Puto sa Tagalog isuman. So mao ni among isda karon guys. Napay ay sa ibabaw. So pagsugod na tagtinda guys. See you later guys. Bite tira ko ani. Tunga dis. 60 daan. Sa may mo budburong tamarong. Budburon nimo ya tamarong. Budburon nimo tamarong. Sagulon. Tamarong. Tamarong. Dagko bitaw ni budburon. Halap pa si isda eh. Wala pagid mo balik. Dara. Okay na. So, muna siya itong unang customer karon guys. Palit ko sa patilo. Ibano na sa guys. Puto, isda, tamarong, budburon. So, muna siya. Ito ang budburon and then tamarong. Sagol na guys. Kaya usara mo na po ang balding gamit. So, nainipalit niya sa unahan nga puto. Puto. Kaya mo na eh? Tungay mo ha? Unsa may mo ang kwaon? Oh. Unsa may mong kwaon? Kana lang tamarong. Tamarong lang? Dagko day. Dagko kay nay. Nay, narab ako'y kuan nay. Kira ka? Maghay diri oh. Nag-live pambuang. Oh. Mao ni ako mga suki, regular customers na ako guys. Dara klaruhan nay. Oh. Asa man ka? Sinay karing dara. Ako ni. Kuha siya isda. So, kuha ni siya nay. Kanang vlog nay. Makuha siya tungas kilo guys. Muna sila akong mga regular customer diri. Okay. Nasa ni palit o. Sobras tunga guys. Bangon ba? Kanate sobra sa sa ka tungas kilo o sa ka gramo. Ilang siya? Kuan. Pinto din. Lagi ibalin na sa nangat. Ako usanay. Sa kilo mo nay? Usa tunga. Usaha na lang nanay. Ha? Usaha. Aron mausa na lang yun. Ilang tunga? Usa? 280. Hindi. Puslan man na ang kuha di. Bitaw. Kuha na lang yun. Day, bradi ko kuan. Tingba na lang yun. Dali ko plato nga rin pali. Kuan plato, day. Tu, dali. Plato. Kuha ati mi. So modern na siya mga ka-vendors. Ito ang regular nga customer. Customer sa isda. Hala, wala na may laing gagmay. Dara. Ay, ayaw lang ga. Dara. Mo nang ko kuan diga. Okay ra. Way problema. So, mo din ni si nanay. Hi ka nay. Sa ato ang fish vendor. Ato ang suki sa isda. Regular customer. So, pwede ta mo utang. Pwede sa ta mo cash. Much better kung masay palit. Kaya araw natin kabali. Oh. So, mapalit sa check puto. Puto. Palit sa check puto. So, gamay na lang ang amuang puto, guys. Oh.
Wala pa nagdaog plato. Dali. Dali. Atong butang nga isda imo ang plato. Dali. Dali. Ya, imo nang gunitag tarong. Good. Pagunitin nigdakoy. Uga. Guniti ka. So, pilay mo ha usa ka kilo tamarong hay te. Hay te. Maghay ka. Hi, good morning. Ako ang regular customers mga ka-vendors. Usa ka kilong tamarong imo ate? Kilo ate. Tag 300 lagi ang tamarong te, ang budburon to 80. Mahal pa kayong tamarong ron eh. Pajud uli eh. Tamarong lang, puros. Pagsabaw ko mga anak ka. Ayun. Una na lang para mo para sa mga suka. Pwede raw nunan. Binuburo pa ng kalibang ay. Ano man? Amo. Sa manion. Basta nakakaon kag kuan. Nagkaon ko saging gabi iba. Nakakaon kag kontra. Ay pagkaon og kanang mga mantikaon usa. Kira. Kadraga isod. Sa ka kilo te. Nasa te puto. O puto. May amikal. Moy cash ra. Okay. Ya. Karon mi naman kamulaos diri. Kasi di malahos nga sige kung pangita nimo ikaw may wa diri kada adlaw mo ko siglibod. Atong ko naglili ko nimo niya. Wala. Nagtuo man ko te wala gyapon ka guys. Sige ko gari wala man kay ngoni mong anak. Kay kuan man day kanang nanganak akong umaga. Busy day kay kadi ay. Amo na isara dito sa So, pilay mo sa kilo. Meron na ako ang regular customer sa guys, na kabinders. Sa kilo, sobra mo na. Hapit mo na mo sa kilo 1/4. Punan na lang na. Isod kilog tunga na lang. Sa kilo tunga na lang. Punan na lang ako tamarong. Nganda ko. Dugko. Ay subda. Sige. Huwag nga lang gamay. So, ato mo na kung ano gamay. Parang sa kilo tunga. O, dara ko sa kilo tunga ha. Balay na nga ito. Sa kakilog to nga mga kapinders. So, gamay na lang. Gamay na lang, Jud. Ato ang puto dong. Kumusta mo na diha? Te, puto te! Oo. So, dara. Gamay na lang po. Purot na ang budburon guys. So, tamarong na lang. Tamarong na lang itong isinggit. Dagko kaya ang tamarong guys. Super dagko kayo. Labas kayo siya guys. Sa katong mga tagamagay, Compostela, apil ng maslog. O gusto mo palit og isda. Aray na muna ako. Pwede sa dutang. So, mga nag-request nga gusto sila magpakita sa akong content. Ha? pila ng tamarong. Tamarong nay, 140 ang tunga nay. Pilay mo tunga? Tunga lang kay. Wala. Walang mo ni siya akong regular customer guys. Ingon gini siya nga. I-appeal ko na siya sa vlog. Kung wala pa ko mag-vlog kay kanang isda rupi klaro perti pang mahala niya. Naka-isda ang gitarong tamarong ang perti sang mahala. So, wala ni mo ang gingon nga pa-appeal ka sa Tunga ray sobra naman na. tunga ra. Tunga ra bitaw. Ilisan ta na gamay o kana imo na sobra. Dila. Ang kilo pagkabuot dagko nito. Pila na di ay. 280 nay. Ha? 280. Oh, dapat si nanay guys, muna siya ako suki, regular customer gini siya, bro. Kada adlaw gini palit si nanay. Pat kabuok nay. Batra ka buok to mas kilo? Dagko man nay. Ah. 40, 35 ang isa. Ha? 35. Dagko mo sa good nay. Tagak na. Mahal kayong isda na eh. Naa katong maka Wabi sa ko eh. Wapo kayo na kong isda. Maray lang mo nila mga bayad eh. Pero na iba, ato lang ninay, magbalin na naman. Tama na. Thank you kayo ninyo ha. Patuloy nga pagsuporta, thank you kayo. Ya maglaway ra mo sa kong luto. So, guys, mo ni siya, unay mo palit na sad. Palit ta karon diri sa Kanamukan area. Pag tubig ti aron di ka malugi. Pero pakitang naman yung Dodong. Mo ni palit. Ikaw ni palit dong? Siya ni palit. Usa na no? Wala pa.
Pagduha. Butirik na Ah, siya. kuwanti ka ng ilisi nagdako ti ang usati para Ayo, usa. bakit ka nang... Yan sobra naman na oh. Usa ka gramo ang sobra. Ay, kuhaan ta na eh. Ha? Mas bali pang kuangan. Putlag ikog. Itlag iko aron makuan. Kana Di na. ilisi na siya. Ayo kato na ang tupon. Yung kani kay dako-dako ni siya. Sabi. Dara usa. So sa ka kilo guys, gamay na lang jud kayo guys. Gamay na lang jud. Yan guys. Salamat guys. Yan guys. Ito po. Istorya po. Thank you kayo. Go, hi. May banana sa dito. Tay, nakalimot ko. Pwede. Oh. Salamat kay Tay ha. Ikaw, pilay mo? 200 na 200 210 man Tay, ang 3-port. Pwede na yung mobile? Sige lang tayo, nyara. Gamay na lang kay tanan gid, gamay na lang kayo. So, mo din akong regular customer. Pag-hi sa diha. Hi, hi. Si ate, oh. Ani tago si ate. Ay, mabayanan. Oo, eh. Makita mo pagkagwapa dito, te. Trip. Palit na kayo kung sudan. Masa kuwang ka ni Gutsinta? Oh, rite, oh. 200 pa. May kasanday na lang po ng kuwang. Thank you. Laka, very good. Thank you. Thank you kayo. So, mo din na siya. Mo na niya itong last. Tulon lang kabuk. Dili na juganin tulo. Oh, dili na. Kana na lahi mo. Oh. Sige, sige. So, nahurot na gid. Ang atong puto. Apa man nahurot? Di ka pahit puto? Yayay. Ha? Duhan na. Duha ka buhok. Imong puto. Pinanin Kadaghan pa. Ay, asa. Ato sa nang timbangon day. Tulo na lang kabuok. Ibalin lang sa ni ate. Plastic na rin. Edit lang dahil. Sumodin ni siya si ate Tiaying, mga regular customer sa Kanamukan. So karon guys, man na mangyud nahurot na sa nay tulo ka buok ato na nilutuon. Ito na ning unan sa balay. So thank you kayo. Wa na, dad, nay tulo ka buok. Wa man ni kaabot og tunga te. 140 man ang tungas kilo to, 80 ang kilo niya, tulon lang ka buok. Dara timbangon na to. Ugma na lang eh, ako na ning ununan. So, mao na to guys, thank you kayo. Nautunta nga daghan pang musuporta sa mga bag-o nga nakita sa akong video. Nautunta nga subscribe sa kunin niyo, dili lang kay inyong i-view, i-subscribe sa kunin niyo. Thank you so much. And more videos pa. Salamat kay tanan. Thank you.